Guys, majong buntag. This is Supa, welcome to my channel. Karon day guys, February 27 na. Kaduang adlaw na dari sang pajag. Anja agaha na pong buhatan karon guys, kadto na pong maguna na po ko sang likuran. Kay daghan na kadto sagbot. Tuhang gunahan kay jag sidlan ako dari banaken. Kay agang mismo jud likod sa kusina mamay arang daghan nagsagbot. Dali ra man to guys, ara tong hagbasan ja. Pang ibuton to mga dagkang sagbot. Takita na tayo doon guys, magsugod na kog hagbas. A few moments later. Maragang gamitin nga kuan, lagaraw. Lagaraw ni dato sang nanay-nanay dato sa silingan. Ning hugman kay wa mo ko dari hinagiban. Dayang hinagiban dari kutsilyo raman. Sugod na ko guys. Kay na Waga pa kaadto ni. Data pa po sa pikas kilid sa bahay. Kadang kamunggay da buhi na. Ang ka puno. Ja anaw naman ni anjag mahuman ba din na kay basig mo init na pud kay an tampanga man gud ni si just init das likod sang kusina dapit. So guys, hagbas. Kay arong mahinlo na ring dari. Kay lami ba sa pagtanaw og hinlo dari kay pwede pud na maka tambay-tambayan. Dia. Pero dali ra man hinuon kay pwede naman ibto nagsagbot. A few moments later. Hi guys, hasang gilibot unaag sa likod sa kusina. Kaya arong malulamdag kay inja kamangan ako banakon na tumaghiga. A few moments later. So guys, mo na nigang agi hapit na jud ko mahuman. Kung nila magamay. Kaya arong baga adjud kadto sagbot, jarang katula, katul mga sagbota. Kana bitong wala si Jagkugon, tagas nga ay dapaw. Da mo na ni ja og mauga ni anja amo ning dauban jang hapon ug kanang ulandong na. Jara jud nang karata guys kay hapit ko motulo ka buwan man dari ang gibijaan ja. Nating ako kay na mo koy nakit-an. Sige na hag ko asagbot ba. Nakit-an dagang kamunggay di buhi na. Galing kay naupa man gi kuan buti ni nila. Ara jud nang karata kay naman ko'y nakit-an. Di din sa amang tanam sa una, ning tubo buti ni siya. Dahi, kuan ba dya. Daghan magbunga. Magkurata dya daho kay daghag bunga. Na, bisag wa mabubuin dya. Tabunan po dya sa mga sagbot. Na, no, kay paborito ba dyan ng kamatis. Bisag kamatis rin sa daanon. Tapos listuyo, mabuhay na ko. Ano yung karata na dya, hindi sila man nahilabtan kay basig mo hinog pa kay pag-ubandabong pa man. Dagatong among gitanam-tanam sa una guys nga kuan, Magic Rose. Di buhi pa man sila pero niwang laman kay ilagman na mas masagbot. Dya, wapod mabubuin na. Dya, gibantu ka nagjuta kay wa may uwan-uwan dari. Dada among gimong labat-labat sa unag, labat-labat man ninamo kay arong way makasud. Kay gihimon magudin lang agianan na mga suro-suro. Labat-labatan. Ja, kita pug buwak guys dia guys. Lamian si jang sagbot man kuno ni ja na, lami magbuwak. Mura mag wildflower nga buwak. Ja na lamang gipasagdan wa na laman hapot da. Kay lamian man pud si tanawon na. Na jalan pa jud color na pagka violet. A few moments later. So kaning kape nga mais guys kay moagay mo ko dani kay wa man si Jay kuan. Man si Jay kana bitong pares kape nga makadaot nga di makatug. Way caffeine kay natural raman. Maning ganahan ko kay di man di ba jud ko tig kape kay kanilaging ulsiron ta. Maghapdas magkuto-kuto og magkape maning kanila may kape-kapehon labong na ako'y da. A few moments later. Ya, grabe nang inita guys, mga salamang giundangan ri. Alamang gipang buwa dagang mga naguna kay arong anja pwede na siya silaban ang dauban inja kay arong malamdag na dari. Inita jud kaadyo, sakit ang os init. Ang dibag ko kay pagabot na dari grabing inita, ja dito sa buhol sigig uwan.
bugno ag panahon dadto. Gapon lagi spalis murag buak jud ang us ka init. Grabe jang inita jud. Da tampanga pud mi daris init kay damis ibabaw. Mulandong laman darig mga alas 4 na. Kay kuan jud kadto sa adlaw ba antag. A few moments later. Buka naman guys. Gang ininit man na ng gilulan sa kape. Atong mais nga kape ba? Nga powder. Pwede raman po siya guys, ug diretso ra nimo butang ang ininit, pero ako kay ganahan man ko gahang pabukawan kay makuan jud lasa ba. Ja humot ra ba jud siya, murag mais nga sinangag ag baho. Nagano ko ning kape ha kay wa pud ko ni side effect kay natural raman. Nagnana po tughang tigkaos ron, ginagpakaos man ko. Apong pakapihon. Kaya ipakita ninyo dyan, nanaghang tigkaos. A few moments later. Daghang tigkaos guys. Di bata pa masin tutoy pa kaadyo. Ilang taon ka nga be? 16? 16 pa edad. Masin siya madali-dali, nagsampit darig. Wakoy tubig. Di wani jangan Junel.